Gipasalig di Cagayan de Oro Mayor Oscar Moreno nga ilang tagaan og Heroes Welcome si Pia Alonzo Wurtzbach kinsa gikoronahang Miss Universe 2015 kagahapon. Si Wurtzbach lumad nga taga Cagayan de Oro apan mipuyo sa Manila human namatay ang iyang amahan nga German. Mato ni Mayor Moreno nga dakong dungog alang sa Cagayan de Oro, Northern Mindanao ug Mindanao ang kadaugan ni Wurtzbach. Samtang si Councilor Lourdes Candy Darimbang, chairperson sa Committee on Tourism sa Konseho sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, mingon nga mo-file siya og resolusyon aron pasilunggan si Wurtzbach. Mibisita si Wurtzbach sa Cagayan de Oro niadtong Mayo human siya gikoronahan nga Binibining Pilipinas Universe 2015.